bisan pa maibasim pulong sinsiri. Hala, ikagibirahi cacai, ikembuting bubutkan tuda-tudahi. Kay basigan harap padismu permi, sumaya sa suerte. Hala, ikagibirahi cacai, kay bangin sa buwas wala na gurin ini. Salit-saling ngabuti bagurim siki, bisan pa maibasim pulong sinsiri. Hala, ikagibirahi
kailan pa pagkagambang gumugos, di mo mapugnan, makusip pa. May panubat na uyas, ano kuya sa tambarat isa. Dito ka bugos, inutang luhon, isaw ka na no'y matubangon. Mapairim ng mami pagkaon, ginagawas ko din tayo.
manatekla kay hinbayaan sandi ay niya kay diri maaram sumayaw si Chacha kay ang sikiniya puros wala maupay kuno si Mrs. Glava bisan arog na diri na repera mapabugi mang tango pa o Chacha kahit nga ni sa disco mag-aga bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado DJ Rex. Oh yeah. The dance floor is now open. Next one. Exclusive. sa edad niya di kagad masugad nagkaya pa niya ang magliad-liad kung tumalibong man agi daw kakurong isang hataas ang kanya takong damo ang estilo sa kanya pagsayaw salit magkaranaw damo ang nanhimang raw fax na trumba salsa mapa swing pa kadaran nga sayaw maaram siya bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado naglupa-lupa si manatekla kay hinbayaan sandi ay niya kay diri maaram sumayaw si Chacha kay ang sikiniya puros wala maupay puno si Mrs. Glava bisan arog na diri na repera mapabugi mang tango pa o Chacha kahit nga ni sa disco mag-aga bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado The dance floor is now open. sa edad niya di kagad masugad nagkaya pa niya ang magliad-liad kung tumalibong man agi daw kakurong bisan hataas ang kanya takong damo ang estilo sa kanya pagsayaw salit magparanaw damo ang nanhimang raw fax na trumba salsa mapa swing pa kadaran nga sayaw maaram siya bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado si Mrs. Glava ang kilalado si Mrs. Glava ang kilalado DJ Rex. Oh yeah. BMC Remix. Buena Vista Mix Club.